nagpasalamat ang mga Municipal Nutrition Action Officer kon MNAOs sa pahalipay nga gihatag sa Kapitolyo Provincial sa liderato ni Governor Bambi Imano. Mukabat sa 13 ka munisipyo ang nakadawat sa pasidungog og pahalipay nga tag 10,000 ka pesos tungod sa pagsunod sa tulo ka tuig gikan sa 2017 hangtod 2019 nga namintinar ang pagkunhod sa prevalence of stunting. Mismong ang buhatan sa Provincial Health Office Nutrition Division sa pagpangulo ni Ms. Marites Gomez ang mihatod sa maong pahalipay ngadto sa 13 ka lungsod nga gilangkuban sa lungsod sa Claveria, Balinguan, Sugbungkugon, Salay, Lagunglong, Alubihid, Kinugitan, Naawan, Upol, Binuangan, Taguluan, Balingasag ug Villanueva. Ang MNAO sa lungsod sa Kinugitan nga mao si Cecilia Acero nagpadangat sa iyang dakong kalipay. Nalipay gid mi kayo, ma'am, kay wala tayo may magdahom. Ever since, dugay naman gid ko nga imnaw, pero karon pag yun, murag natagaan pa o pasidungog pa. Nalipay sad mi mga imnaw nga kanang gitagaan ni Gov na o kanang gibug-aton bitaw nga aron sad ang tagsa-tagsa ka munisipyo maningkamot gid lugar nga ang taon nga ma-decrease gid ang ilang malnourished. Sumala niini wala kini nila damha og sa tanan usab nga mga MNAOs nga usa ang ilang munisipyo nga mahatagan og pahalipay og pasidungog. Malipayon sila nga gumikan niining pasidungog nakahatag kanila og dugang kaikag nga buhaton pa nila ang ilang tagsa-tagsang tahas na hisubay sa ilang gipanumpaan nga buluhaton. Naghatag kini og kumpiyansa kanila nga makabot gihapon ang paggunod sa malnutrisyon sa mga bata sa ilang lungsod. Pinaagi sa ilang pagpaningkamot inubanan sa walay puas nga pagsuporta sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ang pasidungog og pahalipay nga gihatag sa kagamhanan sa probinsya ngadto sa 13 ka lungsod unta magsilbing inspirasyon aron ang uban pang lungsod maningkamot nga mabatukan ang malnutrisyon sa ilang tagsa-tagsa ka munisipyo gumikan nag-inusara lamang ang MNAO sa probinsya sa Misamis Oriental hilabi na kang Governor Bambi Imano. Ako si Lambo Jane Habinyar alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno padayon Pilipino.